Salmo 19, versikulo 1 o 14, nagaingon, ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios, ug ang hawan nagapadayag sa buhat sa iyang mga kamot. Itugot nga ang mga pulong sa akong baba ug ang pagpamalandong sa akong kasing-kasing mahimong kahimutan sa imong mga mata. O Jehova, bato ko ug mamamawi ko. Atong awiton ang awit sa pagdaig, ang may gahom nga si Jesus. Magampo kita. Ginoong langit nun, gamahanan sa tanan, dako ang among pagpasalamat kay ikaw usab nagadugang og laing adlaw sa among kinabuhi. Mapasalamaton pud kami o Dios kay kanunay kami nagadawat sa imong grasya ug panalangin. Nagapasalamat kami kay ikaw nagapreserbar sa among kinabuhi hangtod karon. Gihatagan mi nimo og lig-on nga panglawas og panahon sa pagsimba o sa panag-ambit sa ubang mga magtotoo. Itugot o Dios nga ang among pagsimba karon makahimaya kanimo ug duol kami diha kanimo ngayog pasaylo sa tanan namong mga sala. Hugasi kami o Dios aron walay babag ang among pagpamati sa imuhang mensahe para sa among kinabuhi. Kining tanan akong giampo ug ipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong ubanan sa tubag-tubag ang Salmo 16 versikulo 1 ngadto sa 4 og 66 versikulo 1 ngadto sa 4 og 16 ngadto sa 20. Managhimo kamo og usa ka malipayong kagahob ngadto sa Dios tibuok nga yuta.
Awita ninyo ang himaya sa iyang ngalan, himuan ninyo nga mahimayaon ang iyang pagdaig. Ingnan ninyo ang Dios pagka makalilisang ang imong mga buhat. Pinaagi sa kadako sa imuhang gahom. Ang imong mga kaaway managyukbo sa ilang kaugalingon nganha kanimo. Ang tibuok nga yuta magasimba kanimo ug mag-awit nganha kanimo. Sila mag-aawit alang sa imong ngalan. Umari og patalinghog nga tanan kamo nga nangahadlok sa Dios og gipahayag ko kaninyo ang gibuhat niya alang sa akong kalag. Kaniya mituaw ako sa akong baba ug gidayeg siya sa akong dila. Kung sa akong kasing-kasing nagapamalandong ako sa kadautan, ang Ginoo dili magapatalinghog kanako. Apan sa pagkamatuod, ang Diyos nagpatalinghog, gidungog niya ang tingog sa akong pag-ampo. Dalaygon ang Dios nga wala magsalikway sa akong pag-ampo, ni sa iyang mahigugmaong kalulot, gikan kanako. May buntag may igsoon, lain na pod nga Domingo, aron kita magatapok, magasimba sa atong buhing nga Dios. Ug karon nga panahon, manindog kita og atong awitan ang ato ang Ginoo og mga awit sa panagdaig. Water you turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. None like you. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Our son and power, our God.
Praise the Lord. Salamat. Palihog mga lingkod. Karon arita sa ato ang mga pipila ka mga announcement. No? Mapasalamaton ta nga nahuman nato ang ikaduha natong webinar entitled Chosen, and daghan ang nakaapil o hinaot sa mga sunod nga mga bulan kung naatay mga activities nga ingon ani, ang uban pod kanato makahigayon og apil aron mapadayon sa atong pagtubo. Usa pa ka announcement pod nga ato ang pagatiman-an mao upcoming nato nga 40 days. Praise God, bisan pa man nga ingon ani ang ato ang sitwasyon karon, makapadayon ta sa atong programa, and ang kinahanglan lang nga kamo mo register aron maka-join mo sa group and makapadayon mo, mahatagan mo sa ato ang mga resources, makaapil ta sa ato ang 40 days of community. Yes, you heard it right. 40 days of community. And bisan pa man naata sa atong mga panimalay, pwede gyapon ta commune, no? Pinaagi sa ato ang mga online nga fellowship. So hinaot nga maka-apil mo niini. Daghan pud tag mga activities within the week, mga Bible studies. Kung interesado mo and wala pa mo'y Bible study, pahibaw lang mo kanamo, just write and comment sa Facebook section, or you can message us personally aron ma-assignan mo sa og mga small group para padayon ang inyong Bible study karong panahon na. Also ang ato ang giving, tithes and offerings, makita ninyo sa ato ang mga announcement sa bulletin. So, kana lang tingali para sa ato ang mga pipila ka mga announcement. Click lang mo sa ato ang Facebook account aron nga makasubay mo sa mga kalihukan sa atong simbahan. Atong iduko atong mga ulo og mag-ampo kita. Ginoong langit nun, balaan sa tanan, puno sa grasya ug kaluoy. Ikaw Ginoo nagatanaw sa among kinabuhi, nagabantay ka namo. Nagasiguro nga kami ma-providean sa among panginahanglanon matag adlaw. Salamat Ginoo kay wala ka nagkulang sa imong mga panalangin. Bisan pa kami makasugat og mga kalisod, mga pagsuway sa kinabuhi. Imong saad nga dili mi nimo pasagdan o biyaan. O Dios, tungod sa imuhang pagka maluluyon og matarong, ug ikaw Ginoo faithful sa tanan nimong mga saad. Kami nagasalig kanimo sa tanan namong panginahanglanon. Nagaingon ka nga kung kami na ay concern, worries, diha lang namo isampit kanimo kay ikaw naga-care kanamo. Busa o Dios, among iduol kanimo ang among mga panginahanglanon sa simbahan. Nga ikaw padayon pagtubo sa among pagtuo. Lig-o na Ginoo ang among pagsalig diha kanimo nga dili mi mabira, mawad-an o kadasig sa mga kalisod sa panahon. Gani mas mulig-on pa mi tungod kay ikaw nagauban kanamo. O Dios, nagaampo pod kami nga imo ming i-unite, hiusahon mi nimo Lord bisan pa nga dili kami makasimba nga physical. Tamong espirituhanon nga kinabuhi ma-united diha kanimo. Amo pong giampo o Dios nga sa karon nga panahon ikaw magatawag kanamo sa tagsa nga ministry aron nga kung asa mi nimo gibutang kami mahimo nga hayag nga mo reflect sa imong kahayag diri sa among palibot. Nga makita sa uban nga ang simbahan nagalihok isip kamot tiil ba aron nga makatabang sa uban. O Dios, nagaampo pod kami para sa among maigsuon nga sakit, nga luya o katong mga edad na. Lig-o na sila o Dios og hikapa ang ilahang mga balatian aron mawala og maka-recover sila nga mga padayon sila sa pagpangalagad kanimo. O Dios, nagaampo pod kami sa among mga igsuon nga nagkalisod karon nga nawad-an og mga pangita sa kinabuhi. O ang uban
nangita og mga lain nga panginabuhi o trabaho. Itugot Ginoo nga mag-aabli kag mga oportunidad para kanila aron nga makapadayon silang panrabaho o pag-provide sa ilang pamilya. Apan giampo po na og Ginoo nga ikaw ang ilang tan-awon nga isip primary source para sa ilahang pamilya o kinabuhi. Nga dili mawa silang huna-huna o pagsalig nga ikaw ang nagahatag sa tanang mga maayo nga butang. Nga ampo pod kami Ginoo nga ikaw magapanalangin sa among mga leaders diri sa amuang community o sa nasod nga makahatag kag kaalam kanila aron mosulbad aning problema sa COVID-19. Isip citizen diri sa Pilipinas Ginoo, hinaot nga kami nga simbahan musubmit pod kami sa mga kadagkuan nga imong gibutang kanamo. Lord, ayaw wad-a sa among hunahuna nga ikaw ang solusyon sa tanan namo nga kahimtang. Bisan pa man paagion mi nimo mga lisod nga butang, nasayod mi nga ikaw lamang ang among gikinahanglan. Salamat Ginoo og sa pagpadayon namo sa pagsimba, ikaw magauban kanamo og sa nagahatag sa imong mensahe aron kami malamdagan sa imuhang mga pulong karong buntaga. Kining tanan among giampo, pasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus, among Dios ug maluluwas. Amen. Atong awiton ang awit sa pagpangandam, si Jesus atong higala. Si Jesus ang higala sa salaman at pasay, ang sa pag-abot ng Mesiyas, ang kalinaganahan, ang kasakit ng Alang sa atong patukuranan sa atong mensahe nining kabuntagon, ukba ang inyong mga Biblia dungan nako sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa versikulo 3. Ako ni siyang basahon sa atong pinulungan or sa Cebuano nga pagkahubad. Nagakanayon, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili, anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, ug ang kasuguan niya, nagapalandong siya sa adlaw o sa gabii. Ug siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab, dili malaya. Bisan unsa nga ginabuhat niya, maoswagon. Ang Dios nagapanalangin sa pulong atong gihusahan sa pagbasa. Maayong buntag mga igsoon ko diha sa Ginoo. O ato nga pangumustahon ang ato mga kaigsuonan nga naa sa inyo nga panimalay o nga salamat sa Ginoo nga niabot na ta niining 5 na ka buwan
nga atong gibuhat kining gitawag nato nga online nga pagsimba dinhi sa atong Ginoo. O nga ako nga itunol ang mainiton nga pagpangumusta sa atong mga kaigsuonan nga naa sa nagkalalain nga dapit dinhi sa Cebu City. Okay? Ang simbahan o atong ang iglesia mitunol sa mainiton nga pagpangumusta alang kaninyo o nga nagatuo kami nga ang Dios nagatiman kaninyo susama usab nga nagatiman siya kanato dinhi sa ato nga simbahan sa BUCCI. Atong pangumustahon atong kaigsuonan nga naa sa tawagan nga nagdungan karon og simba nato. Ang mga kaigsuonan nato nga naa sa Adlaon, naa sa Taptap, sa Kantipla. Okay, maayong buntag kaninyong tanan. Ang naa diha sa norte sa Konsolasyon, labi na sa Kabangahan, sa Mandawi, sa Lapu-Lapu nga mga kaigsuonan nato. So maayong buntag diha kaninyo og mainitong pagpangumusta. Ana sa mga kaigsuonan nato nga naa sa Kabantan nga nagasimba usab niini nga mga panahon na. Ato sa pangumustahon ato mga kaigsuonan nga naa sa South sa Kugon Pardo or sa Tagunol. Ato mainitong pagpangumusta alang kaninyo diha sa Talisay. Okay, mga kaigsuonan labi na diha sa Linaw Evangelical Church natong kaubanan o didto sa South sa ubos nga bahin sa ato nga probinsya. Okay, ari kita sa ato nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining kabuntagon. Kung atong mahinumduman nagahisgot kita mahitungod aning gitawag nato og new normal. Now, ang bag-o nga normal, ang normal is pamaagi, ang norm. So okay. So bag-o. Now, kasagaran aning bag-o, actually dili ni siya bag-o, pero bag-o ni siya tong kay gi-impose na kini siya nga mga bulhaton nato labi na nga atong gobyerno nagahatag niini nga pamalaod. Okay? Unsa man ang new normal nga atong nga gikahisgutan sa miagi nga mga panahon. Okay, nagisgot kita nga ang usa ka dako nga responsable ngano nga doon natay new normal tungod niining pandemya nga atong giatubang. Okay. Ang pandemya gitawag nato og COVID-19 og nga mao kini siya ang nakapausab sa dagan sa atong kinabuhi. So mao ni gitawag nato new normal, nakapabag-o sa tanang pamaagi o nga kini nga pamaagi angay kini nato usab nga tumanon kay mao man ning gitawag nato og new normal. Okay, unsa man kini mga new normal? Okay, una nga nagisgot kita mahitungod sa pagsulob og maskara or face mask. Okay? Sunod nga gisgutan nato, nagisgutan mahitungod sa social distancing. Nagisgot usab kita mahitungod aning hand washing. Okay, pagpanghugas sa kamot matag karon og unya. Unya nauso na pud ni karon kini tawag nato og work from home. Okay? So, ang mga nagtrabaho nga pwede ra nga madala sa panimalay, pwede ra, no? Gibuhat na kinato dili pareha sa una before sa pandemic nga mo duty kita sa office, mo adto kita sa pabrika, mo adto kita sa atong trabahoan, pero karon gitugot na kini gitawag nato work from home. Unya nagisgot usab kita mahitungod sa mga frontliners. Okay? So, mga frontliners, sa una, doon ay mga frontliners nga atong giterm pero wala pa kay kini siya hatagi kabugaton apan karon gitagaan na kini sila og mga kabugaton. So atong pasalamatan di mga frontliners nato, labi na kining mga medical practitioners nga sa ilang nga pagpaningkamot aron nga matabangan kita nga dili mabutang sa delikado nga kahimtang atong mga panglawas. Miagi nga semana nagisgot kita mahitungod og online worship service. Okay, mo ni mga new normal. Nakaron nga kabuntagon, lain nga new normal atong paghisgutan. Giuluhan kini siya og parenting. Na unsa man ning parenting? Okay. Ang parenting mga igsuon ko, duha kini siya ka word nga gi-combine, nga gi-usa. Pla is planting, renting is parenting, pagkaginikanan. So, pagtanom nya gisumpayan og pagkaginikanan. So, kung man gitawag siya parenting. Na kung moadto ka, mo Google ka, imong makita didto
ang planting nya mugawas na mga tanom. Okay? Sa ato pa, doon na siya connection sa pagpananom. So mao ni ang gitawag nato og new normal nga pagisgutan. Nganong napili siya sa new normal tungkay ang mga tao dili naman pagawason, stay at home, nya naratas balay, nya ang gibuhat sa uban, naghimo sila og garden. Okay? Ang mga garden aron nga makasustain sa ilang pagkaon, magtanom og pitsay, magtanom talong, tamatis, luya, kamunggay o unsa diha nga matanom diha sa atong tugkaran. Ang tawag ana sa Google planting. Okay? So mana ang ato nga new normal. Okay? Dunay mga studies nga gihisgutan nga nagingon nga gardening will keep you well during the coronavirus pandemic. Okay? Ang pagpananom, ang paghimo og buwakan o tanaman, mga igsoon ko, mao'y makapahatag nimo og kalig-on. Butang ta usa nga makahatag nato og kalig-on sa pagpakigbatok niining COVID-19 nga atong giatubang niining nga mga panahon na. Na dunay usa ka quotation nga akong ipakigambit kaninyo, si Michael Wishan, ingon siya dinhi, in the garden, nature goes on, it gets your mind off a lot of other things. So tinuod man ni siya, no? Nga diha sa tanaman, mga igsuon ko, ang natural, ang kabuhatan, ang ka-green sa dahon, sa tanom, ang kahumot sa buwak, makapa-abli, no? Usa nga butang nga makapaabli, makapalapad sa atong panghuna-huna nga sa pressure or sa kalisod or sa kalibog nga ato nga giatubang usa ning garden nga makatabang nato. Now nining kabuntagon akong ipakigambit ninyo ang main idea aning gitawag nato planting. Okay, ato kini siyang i-connect ngadto sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Nag-ingon dinhi ang ato nga main idea. Cultivating God's spiritual life is like planting. Ang pagpalambo, ang pag-atiman sa atong espirituhanon nga kinabuhi, susama kini siya nga ikaw nagtanom og usa ka tanom sa tanaman. Okay? So ang pag-cultivate, ang pagpalambo, ang pagpahumot, ang pagpaanindot og ang pagpadasig nato mga igsoon ko sa atong espirituhanon nga kinabuhi, susama nga ikaw nagatiman sa imong mga tanom. Na kini makita nato sa atong bersikulo sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 2, nagakanayon dinhi sa atong gibasa kaganina, kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay. Og sa kasuguan niya, nagapalandong siya sa adlaw og sa gabii. So mao ni ang tao nga sigi og pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Okay. Versikulo 3, sige dinhi. Og siya na mahisama sa kahoy nga natanom. Okay? So, bantayan nato kini siya kining word nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig. Sa laing nga pagkasulti, ang tao nga nagapadayon og alagad sa Ginoo, nagapamalandong, nagbasa sa iyang pulong sama sa usa ka tawo nga natanom. Okay? So, usa ka kahoy. Ang atong kinabuhi sama sa usa ka kahoy. Na unsa man kini siyang natanom daplin sa kasapaan nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, og bisan unsa nga ginabuhat niya mauswagon. Pagkaanindot sa usa ka tanom nga ang iyang gamot didto nasubay, didto nakasukad sa duol sa sapa, ang kahoy kung imong tan-awon, green kayo ang iyang dahon, unya lig-on kayo siya, og dili gayud siya malaya bisag ting init ngano tungod kay siya natanom diha sa husto nga dapit nga diin siya gitanom. Na sumala usab sa Juan Kapitulo 15, versikulo 1 ug 12, doon na siya gitawag kini siya nga paghulagway sa usa ka tawo nga isip usa ka tanom. Ingon dinhi si Ginoong Kristo, versikulo 1, ako mao ang tinuod nga tanom nga paras, og ang akong amahan mao ang tig-alima. Versikulo 2, ang tanan kong sanga nga dili mamunga,
kini iyang pamutlon og ang tanang sanga nga mamunga kini iyang pagahinluan aron mamungag labi pang daghan. Tanom gihapon ang gihisgotan ni gihulagway ang kinabuhi sa usa ka tawo, gihulagway kini siya sa tanom. Okay? Now, ang pangutana dinhi unsaon man nato sa pagbuhat nini kining gitawag nato spiritual parenting. How to do spiritual parenting. Unsaon nato kini pag-apply sa atong kinabuhi. Now, ang atong approach ani mo ni dunay mga ang-ang nga atong pagabuhaton. Dunay mga atong sabton. Okay? Unya kini nga mga ang literal and then atong i-apply kini siya sa espirituhanon nga kinabuhi. Labi na sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Okay? Dunay pipila ka mga ang-ang nga atong sigutan dinhi. Una, nga ang-ang. Step number 1. Dinhi, prepare the seed and soil. Okay, sa atong pinulungan, andamon ang binhi og yuta. Ang pagpangandam importante kayo. Ngano man, unsaon nimo pagbuhat, paghimo og garden or basakan or tamnanan o kaang o unsa diha kung dili nimo andamon ang imong binhi o ang imong yuta. So importante kayo mga igsoon ko diha sa Ginoo ang pagpangandam. Now nakini siya sa Biblia. Arita basahon nato ang sambingay mahitungod sa magpupugas, Lucas kapitulo 8 magsugod sa bersikulo 5 nag-ingon dinhi mga igsoon ko, usa ka magpupugas miadto aron sa pagsabod sa iyang mga binhi. Og sa nagsabod na siya, may mga binhi nga diha mahulog sa daplin sa dalan. Og kini gitunob-tunoban o gipanagtuka sa mga langgam sa kalangitan. Bersikulo 6, og ang ubang binhi diha mahulog sa ibabaw sa bato og sa nakapanurok na kini nangalaya kay wala may kaumog. Okay, wala siya'y moist, wala siya'y tubig. Uga siya diha sa bato. Bersikulo 7, og ang uban diha mahulog sa kasampinitan. Unsa ning kasampinitan? Kasagbutan. Tunukon nga sagbot. Og ang mga sampinit mitubo uban ini og milumos niini. Bersikulo 8, og ang uban diha mahulog sa maayong yuta og mitubo og namungag usa ka gatos ka pilo. Sa nakasulti na siya niini siya miingon sa makasug nga tingog, ang may dalunggan nga makadungog kinahanglan magapatalingog. Na unsa may but pasabot ani nganong gisulti man kini ni Jesucristo. Nganong iya man kining gitudlo sa iyang mga apostoles or sa iyang mga sumusunod. Ang iya mga apostoles pag human niya sulti niini miduol kaniya aron sa pagpangutana. Ang nangutana sila nga unsa may kahulugan ining sambingay nga imong gitudlo kanamo. Gitubag sila ni Jesucristo dinhi sa bersikulo 11. Okay? Lucas kapitulo 8 bersikulo 11 padayon nato og basa ingon dinhi si Jesus boy nag-interpret sa iya nga hatag nga sambingay. Ang kahulugan sa sambingay mao kini. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Okay? Balikon ko. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. So sayon na kayo. Ang katong nagtanom, katong nagpugas, ang katong binhi o katong yuta, mao ni ang importante nini nga sambingay kining tutulo. Ang nagpugas, ang binhi o ang yuta. Mao ni sila ang nagdagbida niini nga sambingay. Now, unsa to ang kahulugan sa binhi? Ang pulong sa Dios. Bersikulo 12, sayon dinhi. Ang diha sa daplin sa dalan mao ang mga nakadungog. Tanaw na to ha. Doon na ba'y dalunggan ang yuta? Wala. Makadungog ba ang yuta? Murag wa ko ka dungog nga ang yuta makadungog. Pero makahatag siya og tabang aron nga kita makadungog nga mga tao. Pero ingon si Jesus dinhi,
Ang diha sa daplin sa dalan mao ang nakadungog. Natanata, nakadungog, dunay nakadalunggan. Apan, unya mutungha ang yawa o ang pulong iyang sakmiton gikan sa ilang kasing-kasing. Natanaw ra ha? Unsa tong binhi ang pulong sa Dios. Unya, niabot ang yawa iyang gisakmit ang binhi. Unsa man ang binhi ang pulong sa Dios, diin man natanom diha sa kasing-kasing. Sa lain nga pagkasulti, mga igsuon ko diha sa Ginoo, ang yuta mao ang kasing-kasing sa tao. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ingon dinhi, nganong gisakmit sa yawa ang binhi aron dili sila managpanuo og dili maluwas. Sa ato pa mga igsuon ko diha sa Ginoo, importante kaayo nga maandam di ay ang atong kasing-kasing. Sa diha nga magplano ta nga mananom, plano ta nga magbuhat og garden, andamo nato ang binhi og andamo nato ang yuta. Okay. Kung ang yuta, kung sa atong espirituhan ang kinabuhi, kung ang binhi mao ang pulong sa Dios, andamon day kini nato. Kinahanglan matanom kini siya sa kasing-kasing nga mudawat sa pulong sa Ginoo. Okay? Tungod kay ang yuta nga gisgutan dinhi mao ang kasing-kasing sa tao. Now, tiwaso nato bersikulo 15, Lucas 8:15. Og bahin niya tong diha sa maayong yuta, unsa nang ang yuta nga gisgutan dinhi ang kasing-kasing sa tao. Kini mao kadto sila nga sa ilang pagkadungog sa pulong, pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo nga natamnan ang ilang kasing-kasing sa pulong sa Ginoo, niini diha sa minatud-on og maayong kasing-kasing og magapamunga uban sa pailog. Mga igsoon ko diha sa Ginoo, ang pagpangandam importante. Kining atong new normal nga atong giatubang tungod ining pandemic, mga igsoon ko, dunay mga step nga atong pagabuhaton. Kinahanglan andam atong kasing-kasing sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw wala pa makadawat sa pulong sa Ginoo, karon nga panahon na mao ang angay nato nga pagpangandam. Dili lamang mag-andam kita, kundi ato kining dawaton nga gisabwag ang binhi, ang pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi o kini angay nato nga pagadawaton aron nga sa diha nga mulambo na ang atong kinabuhi, aron nga mamunga kita, kinahanglan ato kining ipatisok sa ato nga kasing-kasing. Okay? Ang baliko nako, mga igsuon ko, ang binhi mao ang pulong sa Dios, ang yuta mao ang kasing-kasing sa tao. So unsa tong una nga ato nga pagabuhaton? Andamon ang binhi og ang yuta. Number 2, nga angay nato nga buhaton, pick the right container. Okay? Pilia ang husto nga sudlanan. Okay, magisgot na gani ta og sudlanan, mga igsuon ko, importante day kayo ni siya. Kining kaang or hindi sa dinhi syudad, kaang ang mas ilado kay wala man kay tay tugkaran, atong tugkaran simento na ni siya pulos. So kaang. So kung kaang ang imong andamon, sa ato pa dili mo dako nga kahoy ang imong angay tanom. Di ka pwede magtanom og lubi sa kaang. So pilion nato ang husto nga sudlanan para sa atong tanom. Okay, kung tamatis ang imong itanom, pitsay ang imong itanom, pwede ra ng kaang, pwede ra ng sako. Pero magtanom gani ka og nara, magtanom kag nangka, magtanom ka og buongon, dili pwede sa kaang, labi na gamay nga kaang. So mo ni ang prinsipyo nato, mga igsoon ko, step sa atong to cultivate our spiritual life as a planting, mo ni pick the right container. Okay. Now, in application sa ato karon sa espirituhano nato ang kinabuhi, sumala ni San Pablo sa Roma Kapitulo 12, versikulo 2, ingon siya dinhi, ayaw kamo pagpahiuyon niining panahon na sa kalibutan, kundili osba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan, aron
inyong masuta kung unsa ang maayo o hinangpunon o hingpit nga kabubuton sa Dios. Okay? Unsa may but pasabot ani ni San Pablo? Dili ta magpahiuyon. Okay? Sa programa nini nga kalibutan. Tinuod man nga ang nag-control sa new normal nato, ang nag-impose sa new normal ang kalibutan or ang gobyerno. Apan, unsa to atong prinsipyo? Atong pilion. Okay? Atong tan-awon, atong ipahaom ang tanom sa container o sa sudlanan nga angay nato nga pagatamnan. Naot sa may kahulugan niini, mga igsuon ko. Ang kahulugan niini mao nga ang mga tao nga nagpalibot nimo. Okay, human nga ikaw naandam, natamnan sa pulong sa Dios, magpili ka kung asa ka mahaom sa imong pagtubo, sa imong espirituhanon nga kinabuhi. Unsa gyud dinhi sa Salmo kapitulo 1 bersikulo 1, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Bulahan ang tao nga wala magpahiuyon niini nga kalibutan. Buot pasabutan ni mga igsuon ko mao nga samtang nga atong gipahaom ang atong kaugalingon, ang atong tanom sa sudlanan, atong pilion unsa nga klase nga sudlanan, unsa nga klase nga kauban ang imong angay nga pakigkaubanan. Sumala sa Salmo nga bulahan kung ikaw nagapili kung kinsa ang imong gikuyugan. Nagalakaw ikaw sa kauban sa tambag sa dautan or nagalakaw ikaw sa mga tambag sa mga maayo. Bulahan ang tao nga wala musubay o magasunod sa lakaw, sa gilakwan sa mga dautan. Lain pa nga bersikulo, sumala usab ni Haring Solomon sa Panultihon, Kapitulo 1, bersikulo 10 o 15 na kanayon, anak ko, kung ang mga makasasala mag-ulog-ulog kanimo, kung ang mga tao mo tintal nimo, unsay giingon dinhi sa atong sa pulong sa Dios, ayaw pag-oyon kanila. Ayaw paghaom kanila. Okay? So, klaro kayo giingon dinhi. Bersikulo 15, anak ko, ayaw paglakat sa dalan uban kanila. Naon sa may angay natong buhaton, ilikay ang imong tiil gikan sa ilang alagyanan. Sa laing nga pagkasulti, pilion nato, bantayan nato kung kinsa ug asa ta mahimo nga mahaom sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Panultihon Kapitulo 12 bersikulo 26, gidugangan og pagpasabot sa nagsuwat nining panultihon, ingon dinhi, ang matarong maoy usa ka magtutultol sa iyang silingan. Apan ang dalan sa dautan maoy makapasaag kanilang tanan. Kapitulo 13, bersikulo 20, lakat uban sa taong manggialamon. Ora? So angay nato nga tan-awon kung kinsa ang atong kuyugan, kinsa ang kung asa ta mahaom. Now, ang pagpaom din ni mga igsoon ko, balik-balik ko na kayo na ako ni siya, kay mao ni siya ang step or usa ka ang sa atong pagkinabuhi, sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Iyon din lakat uban sa taong manggialamon og ikaw mahimong manggialamon, apan ang kauban sa mga buang magaantos tungod niyana. Okay? Dunay quotation nga giingon nga, tell me who your friends are and I will tell you who you are. So sama ra usab niini. Kung kinsa ang imong mga kauban, mauusab ikaw. Na kay kita gitamnan naman ang atong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo, mupahaom kita sa mga tao nga natamnan usab og pulong ang ilang mga kasing-kasing. Moadto ta sa Bag-o nga Testamento. Sumala ni San Pablo, suwat niya sa mga taga-Korinto Kapitulo 15 bersikulo 33 nagakanayon, ayaw na kamo pagpahisalaag, ang daotang pakighugoy-hugoy makadaot sa maayong pamatasan. Okay. So, naaday ni siya sa Biblia nga kung ikaw makighugoy-hugoy sa mga daotan, matakdan usab ikaw nila.
Doon ay mga prinsipyo nga maingon nga mga Kristohanon nga ang purpose nako pastor kay ako silang sangyawan ug dad-o nako dinhi sa kang Ginoong Kristo. Okay? Nindot man na siya nga tuyo og tumong apan bantayan nimo ang imong kaugalingon. Nganuman kay kung ikaw makighugoy-hugoy sa mga taong dautan, matakdan ikaw. Nindot kung ikaw mo'y mutakod, apan kung ikaw mo'y matakdan, mo na problema. So, mo ni ikaduha na to, ngangang mangigsuon ko nga pilia ang husto nga sudlanan kung ikaw mananom o tanom. So, sama usab sa atong espirituhon nga kinabuhi, pilia ang imong gusto, pilia ang mga tao nga maayong mga tao, tao nga buutan, tao nga dunay pagtuo, tao nga natamnan sa pulong sa Dios, ang ilang kasing-kasing tungkol kay pinagi ni ana, ikaw usab magmalambuon og magmabungahon. Ikatulo nga ang sa atong pagpananom, ingon din ni step number 3, provide daily care. Okay. Hatagi sa inadlaw nga pag-atiman. Na importante kay kini siyang paghatag sa inadlaw nga pag-atiman. Unsa man ang mga gikinahanglanon sa tanom. Adunay tulo ang among ipakigambit nimo karon, pero side ko nga dunay daghan nga mga gikinahanglan. Pero kini siya mo na siya mga basic essential sa mga tanom. Unsa man ang una kining sunlight or init sa adlaw, imong painitan. Gawas ko maghimo kag tawgi, kay ang tawgi dili man na siya angay painitan. So, pero importante ang init sa adlaw sa usa ka tanom sa pagmintinar, sa pagpatubo nini. Ikaduha, ang tubig. Okay? Ang tubig, unya ikatulo, natural imo na siya tagaan og abono. Gawas nga kung organic, ang organic abono manggihapon na siya. So importante kayo, kining tutulo. Pero doon na pa'y uban. Pero kini mo na basic, essential sa pag-maintain nato, sa pagpatubo sa atong mga tanom. Sunlight, water, and fertilizer. Na unsa may pasabot nini, unsa man ni nato pag-apply sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Mga igsoon ko, ang sunlight nagisgot kana siya sa kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran? Kinsa ang kamatuoran? Dunay tawo nga ni-claim nga siya mao ang kamatuoran, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Unsa may iyang pag-claim, ingon siya, ako mao ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Okay? Sa ato pa, ang kamatuoran nga si Ginoong Hesukristo angay kini nato nga ihatag ngadto sa tanom, ngadto sa binhi nga atong gitanom sa kasing-kasing sa mga tao. Ikaduha, ang tubig nagsimbolo kini siya sa Espiritu Santo o sa balaang espiritu, o ang abono nagasimbolo kini siya sa atong mga pagampo. Atong mga bersikulo ninyo dinhi, Salmo kapitulo 1 bersikulo 2, kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, og sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw og sa gabii. Bersikulo 3, og siya mahisama sa kahoy nga natanom. Kaya ato ni siya nga timanan. Sama siya sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, og bisan unsa nga ginabuhat niya maga mauswagon. Pagka nindot tan-awon ang simbolo sa usa ka kinabuhi sa tao nga natanom sa daplin sa kasapaan. Ang tao nga gipuy-an sa Espiritu Santo, ang tao nga nagasubay, nga nagasigi siya og inom sa tubig sa kinabuhi, kaanindot sa iyang kinabuhi nga numan, kay siya dili malaya, kundili ang iyang kinabuhi magmauswagon at tubangan sa Dios. Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 6, ingon ni San Pablo, ang iyang mga responsibility. Ako mao ang nagtanom, niya na si San Pablo,
si Apolos mao ang nagbisibis, apan ang Dios mao ang nagpatubo. Ato kini siya nga timanan, mga igsoon ko ha. Si San Pablo nagtanom, lain ang nagbisibis, lain nagbisbis, nagtubig, naghatag og tubig. Kinsay nagpatubo? Ang Dios. Okay. Kinsay nagpadayon og kanang naghatag og pagpalambo? Ang Ginoo. Now, arita sa Juan, ingon si Hesukristo nga iyang gisultian ang usa ka babae, Samarianon nga babae, ingon siya dinhi. Juan kapitulo 4 bersikulo 14, apan bisan kinsa nga magainom sa tubig nga akong igahatag kaniya, dili nagayod pagauhawon. Kay ang tubig nga akong igahatag kaniya, mahimong diha sa sulod niya usa ka tubod sa tubig nga magatubo ngadto sa pagkakinabuhing dayon. Okay? Unsay buot pasabutan ni? Nga ang tubig nga gikinahanglan sa usa ka tanom. Gikinahanglan usab ang tubig sa usa ka tawo. Sa espirituhano ang kinabuhi nga ang tubig mao ang Espiritu Santo o nga niingon si Ginoong Kristo kung ikaw magainom nini, ikaw makadawat nini, magatubod ang tubig sa kinabuhing dayon. Sumala usab ni Ginoong Kristo sa Juan kapitulo 7 sa musalig kanako sumala sa giingon sa kasulatan gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang sapa sa tubig nga kinabuhi. Og siya nagasulti niini bersikulo 39. Og siya nagasulti niini labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya. To, daghang kayo mga simbolo nga ngay nato nga pag i-apply sa atong pag-atiman o sa pag-atubang nato nining harong sa new normal sa atong kinabuhi. Okay. Kining pinaka bugat nga bersikulo nga gisulti ni San Pablo mahitungod sa Espiritu Santo nga tubig nga gisimboluhan sa tubig. Ingon siya dinhi sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 18, og ayaw kamo pagkahubog sa bino kay kana maoy pagpatuyang kundili sige diha magpapuno hinuon kamog espiritu. Sa ato pa kinahanglan nga makontrol nato ang atong kaugalingon diha sa atong espiritu. O nga kini nga espiritu mga igsoon ko nga gihatag sa Ginoo sa ato gisimbuluhan nini mao ang Espiritu Santo. Ikaupat o katapusan nga ang-ang. Pero doon na pa ni siya sumpay sa sunod nga semana. So karon kutob lang ta dinhi sa kaupat nga ang-ang. Unsa man ni kaupat? Step number 4. Pray for God to make it grow. Okay? Pag-ampo nga ang Dios magpatubo nini. Gibasa na nako ganina nga ingon din si Apolos maoy nagbisibis apan ang Dios maoy nagpatubo. Ang pagpatubo trabaho sa Ginoo unsa may angay natong buhaton ingon dinhi pag-ampo. Sumala ni San Pablo sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 17, pag-ampo kamo sa walay paghunong. Okay? Ang walay paghunong dinhi mao nga dili ta maluya sa pag-ampo. Dili ta muundang kung unsa ang atong giampo sa Ginoo, dili nato undangan hangtod nga ang Dios motugot niini. Sumala sa unang Korinto 3:6 ug 7, ingon dinhi ako mao ang nagtanom, si Apolos mao ang nagbisibis, apan ang Dios mao ang nagpatubo nini. Bersikulo 7 sa ingon ni ana ang may bili dili ang nagtanom. Okay? Ang may bili dili ang nagbisibis. Ang naay bili mao ang nagpatubo. Kinsa man ang nagpatubo sumalan San Pablo, ang nagpatubo mao ang Dios lamang. So walay lain. Ang Ginoo maoy nagpatubo nato. Unsa may atong prinsipyo nga makuha dinhi, mga igsoon ko?
ang pagampo nga dili pagampo nga walay pag-undang. Kung ang imong kinabuhi, mga igsuon ko, napuno nining tanan. Kung ang imong kinabuhi, kung ang atong kinabuhi nahisubay niining mga step nga atong gisgutan, mga igsuon ko, sumala pa ni Jeremias, doon na siya nindot kaayo nga pagpahinumdum kanato may tungod sa tao nga nisalig sa atong buhi nga Dios. Jeremias kapitulo 17 bersikulo 7 8 nagakanayon, bulahan ang tao nga nagasalig kang Jehova o kansang pagsalig mao si Jehova. Kay siya mahimong sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa katubigan og nagahatag sa iyang mga kamot sa daplin sa suba, gamot sa daplin sa suba og dili mahadlok kung moabot ang ting-init. Hinunua, yung sa din bersikulo 8, magmalunhawon ang iyang dahon og dili maghinguros sa tuig nga hulaw. Ni mohunong kini sa pagpamunga. Pagka nindot palandungon mga igsuon ko, ang usa ka tawo nga nahaom, ang usa ka tawo nga mipahaom, misunod, misalig sa buhi nga Dios. Sama siya sa usa ka tanom nga natanom diha sa daplin sa katubigan ug nga moabot ang ting-init, moabot ang hulaw, dili siya mahadlok, dili siya malaya, nganuman kay siya nagasukad diha sa pagsalig sa buhi nga Dios nga mao nga atong Ginoong Kristo. O ngani dinis katapusan ingon siya dinhi, dili siya manghinguros sa tuig nga hulaw kundili magapadayon siya nga magpamunga og daghan. Mga igsoon ko diha sa Ginoo, kining upat ka mga butang nga atong gihisgutan mahitungod ining parenting, new normal nga parenting. Igo na kini nga magpahinumdom kanato nga ang atong kinabuhi kinahanglan atong ibutang diha sa buhi nga Dios. Atong itugyan atong kinabuhi diha kaniya. Itanom nato ang atong kaugalingon diha sa buhi nga Ginoo, matuod o tinuod nga Dios nga mao ang atong Ginoong Kristo. Ang atong pagabuhaton mao lamang ang pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto kaniya. O bisan na kung ikaw nakatugyan na sa imong kinabuhi ngadto kaniya, magpadayon ikaw nga mag-alagad kaniya, magpadayon ikaw nga mag-atiman sa imong kaugalingon espiritual nga kinabuhi aron nga kini mosangko ngadto sa pagpamunga. Ang Dios nag-atiman ini, ang Dios nagapatubo kanato, ang Dios mausab ang magapabunga kanato. Ang atong pagabuhaton, pag-atubang nato ining new normal nga parenting mga igsoon ko, ang Dios lamang mao ang atong sandigan. Daghang salamat o maayong buntag sa tanan. Praise the Lord sa anindot nga mensahe nga iyang gihatag kanato. Colosas 3:17 nagaingon, ug bisan unsay inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhat, buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesus nga magahatag kamo sa mga pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Atong andamon ang atong mga ikapulo, mga halad ug masaad diha sa Dios.
Magampo kita. Ginoong langit nun, salamat sa tanan nimong panalangin kanamo. Wala ka nag-uwang sa paghatag kanamo, Ginoo. Dili namo maulian ikaw sa tanan nimong kamaayo kanamo. Nga among mahatag, Ginoo, mao ang among pagsimba ug pagkinabuhi nga matarong diha sa imong atubangan. O Dios, dawata kining tipik sa among kinitaan. Hinaot nga kini magamit sa pagpalambo sa imong gingharian diri ug makaabot ni sa mga nagkinahanglanon aron nga kami makatabang kanila isip maayo nga silingan. Salamat sa tanan. Hinaot nga sa tanang higayon malambuon man o sa kalisod kami kanunay nga mga pasalamaton. Kini giampo namo sa ngalan ni Hesus. Amen. Atong awiton ang katapusang awit, kang Kristo mahisama unta ako. Alang sa pagampo sa pagtapos, magaampo kita. Nagapasalamat kami kanimo Amahan nga langit nun nga natapos ang among pagsimba niini nga kabuntagon. Salamat sa imong mga pulong nga nagapahinumdom kanamo mahitungod sa new normal sa among kinabuhi o nga kini nga new normal o Dios mao nga ang pagtanom o ang pag-atiman niini kauban sa Espiritu Santo nga imong gihatag diri kanamo. Salamat o Dios sa kadaugan. Salamat sa kalampusan nga imong gihatag kanamo. Dalaygon gayud ikaw Ginoo og tabangi ang matag usa
Tabangi kami Ginoo nga magapadayon nga bisan pa nining daghan kayo mga harong sa among makinabuhi nining mapanahona. Apan ang Espiritu Santo mo'y nagapadayon nga nagaatiman kanamo og nagaamuma o nga kami Ginoo nagmalambuon tungod kay ikaw na mao ang nagakontrol sa among makinabuhi. Salamat o Dios nining tanan, dalaygon gayud ikaw. O karon ang grasya ni Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang pagpakigambit sa Espiritu Santo magauban ka natong tanan gikan karon hangtod sa kahangturan. Amen.